Usa ka tagong sapa sa Columbio Sultan Kudarat ang ginadayo karon sa mga turista nga buot mag-unwind karong summer tungod sa kalimpyo sa tubig ug rock formation sa lugar. Ato kining suruyon sa report ni Efren Mamak. Nangita ba ka og simpleng kasuruyan karong summer? Kung nature lover ka, duaw na sa Columbio Sultan Kudarat. Gawas sa bugnaw nga bukid nga nagafag ug lami ang pagkaon nga pwedeng matilawan sa mga tindahan sa bungtod. Aba, dunay tagong tourist destination ang mamahimo nimong suruyan. Sa daplin sa tulay sa barangay Sinapulan, ginadayo gayud sa mga local tourist kining usa ka sapa nga gidevelop sa mga residente. Sa 15 pesos nga entrance fee, daw anaa ka sa mala-enchanted nga lugar. Usa kini kasapa nga napalibutan og makahingangang rock formation. Limpyo ang tubig nga gikan sa kabukiran nga mamahimong liguan. Hilom ang lugar nga perpekto sa mga boat mo connect sa nature. Duna say mga cottage. Anaa sa upat ka grupo ang nagdumala sa mong lugar. Ang makolekta nga entrance fee dakong tabang sa pag-maintain sa kalimpyo niini. I-develop na mo sir para sa para sa pang-araw-araw namin. Abli ang lugar adlaw-adlaw apan kung dunay kusog nga pag-ulan nga magdala og pagbaha, ginadilisa ang pagpasulod alang sa kaluwasan. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, One Mindanao.